Walay kasong atubangon ang 14 anyos nga apil sa butal nga pagpatay sa dalaga ug UP student nga si Sofia Coquilla sa barangay La Filipina sa Tagum City, Davao del Norte niadtong miaging semana. Kini ang gibutyag ni Police Major Anjanet Tirador, ang WCPD officer sa Davao del Norte Police Provincial Office atol sa gihimong preskon. Sumala ni Tirador, no criminal liability kun walay tulubagon sa balaod ang 14 anyos nga usa sa upat ka mga suspetsado sa pagdunggab patay kang Coquilla. Ubos sa Republic Act No. 9344 kun Philippine Juvenile Justice and Welfare Act, ang mga minor de edad kun children in conflict with law ang exempted sa criminal liability. Pero gipangitaan na kini og pamaagi kung paunsa mapanubag ang 14 anyos nga suspect. Na 14 years old. So, akong 14 years old, klaro mo medyo sa implementing rules and regulations sa RA 9444 as further amended, no criminal liability at all. But our investigators are making some sort of arrangement on how makakabang ng 14 years old. As to the 17 and 15 years old, pwede na sila mafayan of case. 15 years old and to 17, pwede siya mafayan. The purpose of which is para makakuha ka o resolution support na they will be handed over to the RRCY or the Regional Rehabilitation Center for Youth sa DSWD 11 para dito sa sila while suspended ang ilang case. Samtang magatubang og kasong robbery with homicide ang mga suspect nga 15 anyos, 17 anyos ug ilang leader nga si alias Roy Roy, 18 anyos. Gipasabot tinuon ni Tirador nga hulaton pa ang resolusyon sa korte nga itugyan ang 15 ug 17 anyos nga mga suspect sa DSWD. Ana gihapon ang ilang kaso bisan wala pa sila mopatong sa legal nga edad ug kung moabot na ang ilang pagkahamtong, magdepende gihapon sa assessment sa social worker kung ipadayon pa ba ang kaso. Wala sab gipailawom sa drug test ang tulo ka mga minor de edad nga suspect. Gituuhang high ang mga suspect sa illegal nga droga apan tungod kay minors wala kini gi-drug test. Wala na siya i-undergo drug test unless it will be mandated by the board, considering na minor and they are not apprehended in relation to illegal drugs na case. So, unless po kung ang ginikanan mo signify sila na ilang i-allow ng drug test sila. But if really, kung wala order sa court, hindi sila i-allow ng drug test. Gideklara nga crime solved sa Philippine National Police ang kaso sa pagpatay kang Coquilla. Pero kung sa PNP lang tulog na sila sa na-identify, na-file mga kaso, considered as solved ang hili na sa mga yan sa PNP siya. Pero kung ang justisya dito na itong mga kuwan, pag manupikto din siya sa korte. So, sana na sa court kung saan sa lipuhan sa PNP ang pagtaya sa kaso, ibanan sa pagkandak o case build up sa itong mga piskalya, itapang din sila piskal. So, pag-prove na lang sa court niya. So, pero kung tayo ang totality piskal na natin kusog ang kaso batang sa mga suspect. Kahinumduman nga mismong sa sulod sa kwarto sa ilang balay sa Tagum City gipatay si Coquilla nga nakahagom og 38 ka mga samadinunggaban sa lawas. Pagpangawat ra unta ang tumong sa mga suspect. Na-recover gikan sa mga responsable atol sa pag-aresto ang mga gamit ni Coquilla nga ilang gikuha. Kaganiha, Hulyo 15, gilubong na ang patayng lawas sa dalagang biktima. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.